Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maya usab kanimo. Atong iampo padayon ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan ug ang kalambuan sa katawhan labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang padayong iampo ang tanan natong kaigsuonan karon nga nagmasakiton labi natong naghangyo sa atong mga pangaliya. Ang ato sang mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Gipanalinginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug ingnan. Panganak kamo aron ang inyong mga liwat musanay sa kalibutan. Mga hadlok kaninyo ang tanang mananap, lakip ang mga langgam, ang gagmayng mga mananap ug ang mga isda. Gitugyan sila ubos sa inyong pagbuot. Makakaon kamo sa tanang mananap ug sa lunhawng mga tanom kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabuta nga kinahanglan dili ninyo kanon ug kini mao ang karne nga may dugo pa kay ang kinabuhi anaa man sa dugo. Kun usa ka tawo mapatay og tawo, silutan siya. Silutan pinaagi sa kamatayon ang mananap nga mopatay og tawo. Ang mamumuno og tawo patyon usab sa iyang isig ka tawo. Kay gibuhat man ang tawo ingon gayud sa Dios. Panganak kamo aron modaghan kamo ug mulukop sa tibuok kalibutan. Unya ang Dios mingon kang Noe ug sa iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat. Ingon man sa tanang binuhat nga buhi, uban kaninyo ang mga langgam, mga kahayupan, ug mga ihalas nga mga mananap, tanan gayud nga nanggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili na gayud puuhon, pinaagi sa lunok ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon ang kalibutan, pinaagi sa lunok. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo, tali kanako kaninyo, ingon man sa tanang mananap, palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran.
Timaan kini sa kasabutan, talik kanako ug sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gikan sa langit, gitanaw sa Ginoo ang yuta. Gikan sa langit, gitanaw sa Ginoo ang yuta. Ang mga nasod nagtahod sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa natukod na pag-usab sa Ginoo ang Sion, ug mipakita diha sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangol, ug wala niya tamaya ang ilang pag-ampo. Gikan sa langit, gitanaw sa Ginoo ang yuta. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat dayga ang Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan siyang balaang bukid, gikan sa langit gitan-aw niya ang yuta. Aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman sa kamatayon. Gikan sa langit, gitanaw sa Ginoo ang yuta. Ang mga anak sa imong sulugon molungtad, ug ang iyang kaliwat magpadayon diha sa imong atubangan. Aron ang ngalan sa Ginoo isangyaw sa Sion, ug ang iyang pagdaig diha sa Jerusalem. Diha sa mga katawhan magapundok, ug ang iyang mga gingharian aron pag-alagad sa Ginoo. Gikan sa langit, gitanaw sa Ginoo ang yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaw ikaw.
Unya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo unsa may inyong isulti, kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipahilayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an. Unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang nabuhat ni Pedro or ni San Pedro, dalaygon kaayo sa iyang pag-ingon nga ikaw mao ang Mesiyas. Kay sa tanan nga mga tao nga nakaila ni Jesus, si San Pedro ra gyud mao'y gihatagan niining maong kahibalo. Kay doon na sad siya espesyal na role. Pero kining kahibalo ni San Pedro ni Jesus isip Mesiyas gitistingan diha sa pagsulti ni Jesus unsay dangatan niya dinhis kalibutan. Pag ingon yung Jesus mag-antos siyag maayo o paantoson siyag maayo niya ilansang sa cross, patyon, nawa na ang ang kalinaw ni San Pedro ug ang iyang pag-ila ni Jesus. Kinsa man ning Mesiyas? Kinsa man ang Mesiyas be? Wala mo kibaw. Ang gipadala sa Ginoo aron muluwas sa kalibutan. Ang gipadala sa Ginoo aron mobuntog sa yawa, aron mobuntog sa sala. So kung makaila ka og unsa ning Mesiyas, ang mahitabo gyud dili na ka mahadlok aning kasakit, aning kamatayon, kay naa na ang manluluwas na bisag moagi pataani di na gid ta mabanlas. Pareha ba nang naa ka sa imong balay niya gilunupan ang tibuok palibot, di na kakalakaw tuwa na lang kas atop niya moabot dayon ang rescuer. Saman moambak ka ngadto padong nila o dili tangan kadtog net ambak des atop kay ana diri sakayan moambak ka dili moambak ka kay rescuer guna di ka mahadlok pero katong wa pa sila niabot wa pa moabot diha ug moambak ka siguro jud kang lamyon kas tubig ngadto. So anang rescuer ang Mesiyas, pero mabaw pagidi ay ang pag-ila ni San Pedro atong panahon na.
Kay pag-ingon ni Jesus nga mag-antos ko pag-ayo, paantoson ko, patyon ko, ani ingon din siya, Ginoo, dili unta na mahitabo nimo. Di ko musugot nga mahitabo na nimo, kay buutan kay ka, Diyos nun kay ka. Ang resulta, giingnan siyang Jesus, pahawa Satanas. Muna, gilingi ay mong tupad. Na hadlok pa ka magantos. Na hadlok pa ka magantos. Niya hadlok gani magantos, na iyawa ka. Satanas ka. Mao na mag-una gihapon sa atong mindset na ay gitawag na to godly mindset, na asay satanic mindset. Mindset na. Unsa may Diyos nun nga mindset or godly mindset, kana bang nahigugmang mag-antos, nahigugmang magpakamatay para sa kaayuhan sa iyang isig katao? Kana bang magpangita gyud pag-antos, magpangita gyud og mga kasakit aron malipay ang iyang isig katao? Saban, naamo ana nga mindset. Gini sanong unsa may satanic nga mindset, kanang mulikay gyud anang pag-antos, mulikay gyud anang kamatayon, gusto lang gyud nga secured kay ko, gusto lang gyud nga malampuson kay ko, gusto lang gyud nga malipayon kay ko. Kana bang hastas pagsimba nagsigig pangayo, Ginoo malipay unta ko, Ginoo panalipdi ko, Ginoo mo pasar unta akong anak sa board exam. Kana lagi iyang gusto, di gyud kay ingon, Lord, ang akong anak mo take sa board exam ug mahagbong tagai in taong ko grasya nga makaday gihapon ko nimo kun mahagbong siya. Nya kun mo pasar nga dili unta ko magpahitason, makahinumdom unta ko nga ikaw say nagbuot ana. Pasar og hagbong malipay unta ko, Lord. Ana. Namo ana nga mindset. One-sided kita tanan. Mo na nganla detas Ginoo, Satanas. Satanas. Mao bitan na kanang inig kaminyo, unsay mindset nga giset diha para mahimong Dios non ang inyong kinabuhi, isip banag asawa, dili one-sided, for better, for worse. Sa tong sa for richer, for poorer, in sickness and in health. Mupili gani kag usa lang ana, nya di nimo i-welcome ang usa, Satanas ka. No na. Mo na diri sa atong unang pagbasa, nagyapoy rules nga gihatag ang Ginoo sa mga tao. Siya tinuod di na tamo patyon sa lunop. Pero kinsa tong mupatay siyang isig katao, patyon sad. So ang mupatay na nato ang ato ng kinaiya. Para karon god unsa may mupatay nato karon, kana ding gubat sa Russia ug sa Ukraine, ang Ginoo day nagpatay ana. Lunop pa di ay na. Oh. Matod pagani sa mga istorya-istorya karon, kung kining tanan nga mga armas nga gihimo sa tao for mass destruction, kanabang patay nga tiningo ba, mass destruction, kung gamito na gid ni aning mga nasod na gamhanan ang tanan nilang armas for mass destruction, mga nuclear bombs, o ingon ana 18 minutes hurot na tagkamatay. Oh. Di mo to? Patisting nga sila. Di ba? Di ta katiwas aning misa, patay na ta. Control na good everything. Satellite, ya controls di mo kalibutan. Anya inigpindot ana, manggawas na naghain ang ilang mga laboratory, sana ka na mga bases, ka na ilang mga bases nga tuwa nag-ong-ong ng mga missile, usala ka pindot, manggawas na natanan. Nya ang mga aso ana, ang splinter ana, mupatay na nato. Dagko kay nastanan, ikarga kay nagporting dagko ang mga truck, usa ka buok,
usa ka truck pating dakuha nya kana ganing grenade nga kuptan ra og kamot iiksa na nimo diha nya mo buto pare atong Plaza Miranda kuno duha ra man to ka hand grenade ang gilabay oy pila gud to ka hundreds ang nangaangol unsa na kanang gikargag truck pating dakuha gikan dinhi abot atong kuros di ana nya porti pandakuas lawas inigbuto ana sus grabe ha gakarga pag ginag mga kagaw sa nuclear nga dili mapapas bisag pila pa ka tuig ang mulabay hotdon lagi gitag patay kinsay mo patay ingos Kristo di na lunop di na sa kumpatay ninyo ang inyong pagsupak nako maoy mo patay ninyo kay si Satanas maoy tinuod nga kriminal nga murderer dinhis kalibutan kinsa may mo protect nato ang Mesiyas unsaon man ta niya pag-protect mosunod gyud ta niya ayan ay lingi ay mong tupad ikaduhang lingi nga nagsunod pa kas Mesiyas ana unsa may gisultis Mesiyas palit mog slat usa nas mga gisulti niya ay jote kay mamalit og slat kay ang gisunod ambot lang sa imong gisunod amo tudlo ra ba sa nangyawa ayaw palitan ng slat tiguma na para sa imong kaugmaon ana mao ginaisulti dayon para na sa imong future ayaw nag-ipalit karon kay naara na simbahan wa nay kapuslanan para na sa imong balay i-renovate na sa imong balay nya na para ba kay palitonong yuta abot ra ba sa nag mga 100 million mao na ayaw gina i-share anang gisigig sangyaw anang parian na kay napakay 100 million nga bayranan napakay 10 million nga bayranan o ana mo na para sa yuta para sa balay para sa sakyanan na para ba kay palitonon nga bag-ong sakyanan nga mo worth og mga 8 million aron ang imong dignity kuang gyud kaayo siguro gyud nga mo hanga ng mga tao nimo ayaw lang na bahini o sa na si ano diha kay sagdailan na dihang mga tricycle driver kana mga habal-habal driver mga labandera kana mga maid mga OFW sila lay papalita ng slot dili na para nimo ang palita kanang makaayo sa imong kaugmaon ana mo na mga yawanon nga mga hunahuna nya wa mo anang hunahuna mga tog ra ba noon wala mo diya basta ningon si Kristo pahawa sa tanas niya kini mga tawhana nga magsige ingon ma-secured akong future ma-secured akong future ma-secured akong future mao ni sila ang mahadlok sa kasakit mahadlok sa kamatayon mahadlok sa mga failures dali kini sila maghikog dali kini silang magdepresyon dali kini silang maratol dali kini silang masuko dali nga mag self-pity mao ni sila luoy kay ni sila bisag daghan na kay na sila mga achievements sige lagi pong kaguol sige lagi pong kahadlok pero kini sige palit na tong slot mas stage 4 cancer na lang gasmay lang yapon no ma-failure pahiyom lang yapon budhian sa bana budhian sa asawa mukatawa lang bisag gaagas ang luha mao na yung mga Diyos noon pila na may halin na to ron nagipalit sa mga Diyos nun ang atong SBF dag nahalina na taas of yesterday og 3,001 slot nindo tano 3,001 slot pakpak mura man sa edad ni Noe ba katong Anoy ba to katong kuanas luno paghubas gyud sa luno matud pa sa gospel first reading kagahapon unom kagatos og usa ang edad ni Noe 601 nindot gini na ipakapin nga 1 at least nakaabot yung 601 grasya na nya kita karon 3001 nya si Noe tanaw ha unsay grasya ni Noe 601 year old na siya
Pero unsay sugos Ginoo, panganak og daghan. Motuo mo makapaanak pa ng 601-year-old. Tuo mo dili. Kada way imposible sa Ginoo. Way imposible sa gahoms Ginoo, pero kita karon din ata mo tuod sa kanang iabot nag 70 sa pwede pa ka mamablos nabuang ka diha, buang 70. Bisan ganig 40 pila na may anak ninyo, tulo pa din, pila may edad nimo, aguang na pa din 45 nako imong asawa, 42 nako, pwede pa nang masundan og mga 5, di na madaha pa din, guwang na. 601 paanakon pagdaghan. Nga naman, Ginoo lagi magbuot, dili kita. Kung kita na gani mo magbuot-buot sama ni San Pedro, ingon nas Kristo, pahawa Satanas ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Muna, manindog na ta mga naghuna-huna sa Dios. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ani ata nagkatigom sa pagsaulog nining misteryo. Malaumon kitang mudangop sa atong Ginoo diha sa mapaubsanong kasing-kasing ug moingon, amahan dungga ang among pagampo. Amahan Dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan panalipdan sa atong Santo Papa, Papa Francisco, nga magpabilin diha sa pagtuo si San Pedro, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga ang mga matuohon musubay sa mga tunog ni Kristo, pinaagi sa pagpasan sa ilang krus matag adlaw ug sa ilang pagpakikiusa sa iyang mga kasakitan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga sila nga mibatig kabugat ug kabudlay sa ilang mga cross, makakaplag sa kusog ug kahupayan diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton makaila sa ilang mga balatian, nga tipik ug kabahin sa cross ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay nga nanag-una kanato diha sa pagtuo, makasudong sa manunubos nga nagpasakit tungod kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pagampo. Langitong Amahan, pamatia og dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimayam sa iyang ngalan, alang usab sa katapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang anhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og nihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo babalik ani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaig ng imong ngalan, muabot ka ng ang imong gingharian, matutuan ang imong pagbuot, dinhi sa iyong damay kung sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, mahimo nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuan-uwas kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kitang O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon. Nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Litania sa mga pasalamat human sa COVID-19 nga pandemya. Muduol kita sa Ginoo kinsa nagbag-o sa tanang butang sa tanang mga panalangin o grasya nga atong nadawat sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Atong itubag, salamat sa Dios. Salamat sa Diyos. Tungod sa pagpahinumdom kanato unsa katalandugon sa kinabuhi, sa pagpanalipod kanato sa dihang walay nangahas sa pagpapuyo kanato ug pagpabukas sa atong mga hunahuna kung unsa gayud ang mahinungdanon, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa pagtugot kanato nga makadugtong sa usag-usa diha sa pagtuo ug gugma bisan pa man sa buhat sa pagkahimulag nga gipahamtang kanato sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa mabayanihong buhat sa kaayo nila nga nihatag kanato sa siyentipikanhon, sosyal ug espirituhanong tabang sa dihang ang pagbuhat niini nakarisgo ug nakahulga sa ilang kinabuhi, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa gasa sa mga bag-ong na diskubre nga mga tambal o mga bakuna nga makig-away sa mga kagaw o ang katingala sa kinaiyanhong resistensya batok sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa gasa sa iyang masaligong presensya sa dihang kita nabalaka ug nasubo, naguol ug naginusara ug nagmahinamon sa panahon sa pandemya, nagpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magampo kita, mahigugmaong Dios, walay hunahuna namo nga wala nimo masayre, walay luha namo nga midagayday nga walay bili alang kanimo, walay kalipay nga among gisaulog nga wala nimo mabati. Nagpakataw ka niining kalibutana sa kasakit, pag-antos o kamatayon o nahibalo ka sa mga kahadlok nga among giatubang.
Dawata kining among pasalamat tungod sa imong maampingong gugma sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Sama nga ikaw dito sa kamatayon ni Lazaro, ibuga ang imong ginhawa nga walay katapusang kinabuhi ngadto sa tanang nangamatay tungod sa sakit nga coronavirus. Gihimo mong kalipay ang among mga kahadlok ug tungod niini kami nagapasalamat ug nagaday kanimo. Nganha kanimo ang himaya karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Miguel Arcangel, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong panalipod. Ang iyang panalipod nato sa batok sa tanang mga kadautan. Apan ang iyang pangayoon nga motuo kita niya ug dili ta mahadlok mosunod sa iyang kasakit ug kamatayon. Salamat sa wa mahadlok nga mo gasto o mo hatag sa ilang mga bahandi nganhi kanato aron mo palit natog mga slots. So ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nahalina na ta og 3,001 slots, 72,999 pa ang atong gipamaligya or available. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kay tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Lord.